Sa unang pagbasa, mga igsuon, gihulagway ang nakita nga naa diay mga tao nga nakasulod nga dili maihap, porting daghana nya. Mao kuno to sila ang gipatikan sa patik sa Dios, unya nakasugakod sa mga paglutos dinhis kalibutan. Mao na nga wa gyud makasud og langit nga maglikay aning gitawag og kasakit og kamatayon. Lingiyay mong tupad ing na malipay kas kasakit og kamatayon. Ing na kono. Lingi aba ing na malipay ka anang kasakit og kamatayon. Oy, magsige taglikay, sigig likay, paningkamot Diyos paglikay, na namiligro na kita ana, di na kita ana makasud og langit. Kay ang makasud is langit, gipatikan, na kita nakadawat naman tagpatik, pinaagis bunyag. Ana, napa kitang tanan ba? Napatikan na ta. Pero dunay ikaduhang requirement, nakasugakod sa mga paglutos. Mao na siya. Kay dinhis kalibutan, lutoson gid ta. At tanawa na diha ros atong Senado og sa Kongreso. Ang musultis tinuod, mao'y lutoson. Ang gipinpoint nga mao'y utok aning korupsyon, dili hisgutan. Kadto yung nisulti. Sama anang mga sergeant, asa na, Gutisa, mga Diskaya, ug uban pa. Basta musulti ka, ikaw gyud himuong bati. Nisulti sad si kanhi Presidente Duterte nga kanang inyong presidente adik na, weak leader na, ato na gipreso na. Pero ang mga dagko kayo mga adik, awa maunsa eh. Ana. Ingon ana ni dinhis kalibutan. Nya okay ra ninyo, lutoson mo. Hindi man mo tubag. Mura mamog mga patay. Oh, hadlok kay ta. Hadlok. Mo na ha, bantayan na nato. Sa ikaduhang pagbasa, gi emphasize gid diri ni San Pablo nga oh, dito San Pablo, si San Juan, ningon siya unsa gyud kadako ang gugma sa Dios nato. Gihimo ta niyang mga anak. Tiaw mo kana, gihimo ta niyang mga anak. Lingi ako no imong tupad na sad. Ing na tan-aw nimo angayan kong maanak sa Ginoo. Ing na ba imong tupad ina kaning akong naong angayan ning mahimong anak sa Ginoo? Oh, naong nato nga yawanon kay tanan sus. Kanang imong silingan nga magsigig libak nimo angayan ka nang himuong anak sa Ginoo? Kanang imong banang palahubog kay tanan nangabit pa gyud angayan ka na himuong anak sa Ginoo? Kanang asawa nimong porting yaw-yawana luod na kaignaong angayan ka na himuong anak sa Ginoo? Pangutana. Og kitay pahukmon di gyud angayan. Bisag kining gawali angayan ka ning himong anak sa Ginoo. Sige lag baligyag slat. Nya kan asang manimbang nga di sa gyud mo palit og slat, angayan ka nang himuong anak sa Ginoo. Ambot lang. Pero bisan pa man sa atong mga apan, kakuwangan o balik-balik nga sala, giisip kitang anak sa Ginoo. Mao nay matod pa ni San Juan dire, og ang tanan nga nagbaton niining paglauma diha kang Kristo nagputli sa ilang kaugalingon ingon nga putli si Kristo. Kana bang mulaon ta nga anak tas Ginoo, manununod tas langit? Bahala nagsakitan ta dinhi, bahala nagmapobre ta dinhi, bahala nagdili ta daygon dinhi sa kalibutan, basta magpabilin gitang anak sa Ginoo. Kay ang importante ang langit. Ang langit gyud. Ge, lingi ana sa imong tupad. Ang di mo lingi anak sa demonyo. Gilingi aba ing na gusto ko kuyog tas langit ing na. Nga gusto ko kuyog tas langit. Nya mangutana man na, unsa may paagi? Ingna, unsa may paagi? Palit og slot. Oh, kay kanang gugmas kwarta, nganong di man kuno kamo palit nga 100 pesos ra man na atong slot? Nganong di man kamo palit? Kay imong tigomon imong kwarta. Timan eh nga gisulti na sana ni Kristo, dili mo mahimong alagad sa duha ka agalon. Di mo pwedeng mo alagad sa Ginoo og sa kwarta. Bisag pari pa ka, hingwarta kay ka, di jud ka gyud pwede ana. Labaw na gyud congressman ka, senador ka, or presidente ka sa Pilipinas, nya hangol kay kag kwarta, or kapitan ba ka, mayor ba ka, gobernador, nya hangol kay kag kwarta, adi pwede oy. Lupigon lang kag liktor. May pangliktor, makasuod pag langit, lupigon lang kang paria ka og sakristan. Labi na kining mga pamisas kalag dili gini. Tigomon na gini si pare, lam, kwaon yun na, kagon kas mga minatay. Mamugnaw din na imong kamot. Kana bitang iniglamano nako bugnaw og kamot or inig-amin nga rin ako bugnaw og kamot nako, mura man ni siya gikalag. Hangol tingin ni kwarta. Hoy, naa diay ko'y lain nga isulti ninyo. Ambot og tinuod ba niyo kung kasuway pa nako ma-verify. Kana day kunong magsigig suyop kanang adik ba? Gawas nga siga nagmata nya mukagot ang ngipon, bugnaw nagkamot. Ge hikapa ko nung kamot sa imong tupad. Sagdahilan ng iyang mata, ang kamot lang ba ikapa. Nya moingon sa mo, "Oy pader oy, naa mo say bugnaw kamot kay gikabuhi." Mao bitang gikabuhi kay gasigig suyop, wa nay kuan-kuan, wa nay tugtog. Mao na mubugnaw ang kamot. Ana ba? Nga nabitan sa una dito ko sa prison ministry nya magmisa man ko sa prisuhan, maglinya din na sila, inig tan-aw pa lang nako na ay nga siga kay mata yan nya inig ana lawas ni Kristo. Nya didto kay COVID man to, kuan gyud kanang awa pay COVID, pero kuan gyud kanang kamot gyud ba, kamot, ako ding itugkad ning akong gamay lawas ni Kristo, iniglakaw nako, manuyupay to. Basta mura bitag ice ang kamot. Mahibong ka, uga kay kamot tanawon, pero inigana nimo murag ice ang kamot. Kadto adik to ana. May rasan mo dinhi kay ba man inyong kasagaran. Di mailhan man sana kay ang hapapangig kuan sa kayo. Ngano niabot man ta aning diskusyon na? Kuan lagi magputli ta sa atong kaugalingon kay mga anak butas Ginoo. Nya unsa may makapaputli nato? Kining atong ebanghelyo. Gitagaan ta og walo kapaagi para ta makalahutay, makasugakod sa mga paglutos kalisdanan nining kinabuhia. The eight beatitudes. Basaha unya ninyo ha, at least once a month. I-check kung naa pa ba ka sa right track. Wa ba kay gilikayan ani? Ang una, bulahan kamong mga kabos. Ganahan ba kang mahimong kabos? O ganahan ka mahimong kabos, nahigugma kas kinabuhing kabos, congratulations, masantos ka. Oh, pero naglikay gani kas kakabos, pagbantay, murag padung na kas impyerno. Ikaduha, bulahan ay man to, ang nagsubo. Ganahan bakas mga kasakit? Okay ba nimog masakitan ka o di ka gustong masakitan? O gusto kang masakitan, bahala nag unsay rason, kanang kamaog gyud kang mudawat og kasakit, congratulations, padung kas langit. Di ba? Pero magpunay kag reklamo, masuko pa gyud kas nakapasakit nimo, murag padung na kas impyerno. Ikaduha, bulahan kamong mapaubsanon. Mapaubsanon ba kanang dili lang ka gusto, malipay ra kag dili ka i-recognize, dili ka ma-appreciate, ana ba? Malipay ra ka nga insultuhon, malipay ra ka nga himuan og istoryang bati. Mudawat ra gyud ka ba? Kana, congratulations. Pero sige kag pa-colors buhok kay mahadlok gyud kang sawayon, ana, kiskis kilay, ala, paputi sa nawong, bisag unsa na lagi buhat. Pagbantay, basig padung nakas impierno. Oh. Hay man to'y sunod. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Kinsay naningkamot dinhi ninyo sa pagtuman anang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, "Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos"? Taas ang kamot. Pulos gyud mo mga impiernohonon. Bulahan gud ang naningkamot. Di sad noon ta ka perfect except Mama Mary og ni Jesus, naka-perfect yun. Nya almost perfect ang ato nang nadeklarar nga mga santos, Saint Francis of Assisi, sila San Roque, San Isidro Labrador, tanang mga santos, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, almost perfect. Pero naagi sila, niagi sila paningkamot pagtuman kanang kabubuton sa Dios nga nag-ingon, "Higugmaa imong kaaway." Paningkamot kanang niingon, "Tamparoson kas pikas aping," ipatamparos lang sang pikas. Ayaw pagsigig reklamo ana. Pero kamong nagsigig likay sa kabubuton sa Dios nga maghimo, magbuot-buot gyud mo, dalaga pa ka, ulitawo pa ka, sige na mog tinukhangay sa imong uyab. Di man na kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo, pakasal usa, una pa mo magdog. Halag mangluspad mo diha basta human na mo kasal. Sigig pabunyag anang bata way kasal. Di man na kabubuton sa Ginoo. Kabubuton din sa Ginoo nga babae ka, nya maglinaki gyud ka. Manguyab gyud kag babae, nya magtipon gyud mo. Ambot unsaon na ninyo pagkumbati diha. Ang akong nahibaw-an, ang laki ra magbabae mo eh, kamao ana, pero pulos mo laki, kabubuton din sa Ginoo di ay nga pulos mo laki, nya kumbati mo diha. Ingka pa di sa na pwede kay sakitan man sad ni kay naa naman ko anang mga pagbatia. Mao bitang giingon sa diris unahan, bulahan kamong nagsubo. Antusa na. Kariagod nako pare, kapila naman ko naibog og babae sukad ko na orden. Kapila naman ko nihilak nga nagsigig kanta anang "Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko". Ay, kamura di kamo mo kanta ana. Oy, kamo na asad mo na. Ay ko ninyog ilara. Otrosan mo mga buangon. Pariharat ta. Pero atong i-check kabubuton ba nis Ginoo? Na kay haron mahimot ang bulahan. Ika-5, bulahan ang maluluyon. Maluluyon. Kinsa ninyo dinhi nga kung dunay mangawat sa inyong butang, maluoy mos kawatan? Taas nga mo. Oy, masuko. Bantay ka ana, maluoy ka anang mga manuyupay, maluoy ka anang mga tulisan, maluoy ka anang kanamang mga taong nakasala. Kay kana manggong kaluoy, divine mercy is for the sinners. Ang kaluoy sa Ginoo mo na iyang gamiton para sa mga makasasala. Mao bitan na magsigit ingon, "Kaluy-i kami, Ginoo, kaluy-i kami kay nakasala kami kanimo." Para nas mga makasasala. Ngilingya imong tupad. Ina, maluoy ka na mga tulisan. Ina, maluoy ka na mga nangawat sa budget sa flood control. Maluoy ka ana rong nangawat og trilyon sa atong panudlanan, ya di ra ba gyud masakpan kay sila ra say gahiring-hiring sa ilang kaugalingon. Oh, maluoy gyud ta. Kay ngano man natagaan sila dagko kaayong posisyon, dagkong grasya, pero giwaldas nila, kaluoy nila. Moabot ang panahon nga isugba sila sa kalayo nga way pagkapalong. Maluoy gyud ta. Dili gusto ang Ginoo nga naay usa sa iyang mga anak nga maadtos impierno. Maluoy gyud ta. Ingkaw nya pa kita may gidaog-daog, sagdi lang, paabuta lang ang sunod. Ha, di ay gibutang diri sunod, ika-6, bulahan ang putli og kasing-kasing. Kana bang kasing-kasing nga wa gyuy bias. Kamong mga nanimba ron dire, wa gid mo'y tao nga bias mo kana ba tan-aw mo nya nasa ning libakira eh. Ah, kanini bakakon na ba kay niya? Mao na gitawag og hugaw og kasing-kasing kana maghunahuna ka magngilad sa usa ka tawo. Imong bana nakapangabit. Kon pagod bag-o pagod mo ato, mga 5 years pa lang mo. Unya human niabot na murog 40 years. Ang imo lang gyapon hunahuna iglakaw sa imong bana. Asa na sa katoy, wa baka sa tumubalik sa bisyo ang panuay. Ah, kuan ka, hugaw ka og kasing-kasing og hunahuna. Kana ra yung magsige ra jud kag ingon niya na akong bana. Ana. Mura gikan man ni siyang kabit pero ako ning bana. Oh, ana putli jud kag kasing-kasing ana. Ah, ana, no? Putli kag kasing-kasing ba? Niya na sa ning akong silingan, wa para ba gid nimo bayad sa utang, pero ako gid ning silingan. Oh, ana, putli kag kasing-kasing ana. Nga di ba mausab ang imong pagtan-aw sa usa ka tawo? Oh, di ba? Ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Kana bang magkahiusa? Kita dinhi ningkamot ang magkahiusa. Mo nang wa na taron anang ingon-ingon nga wa ka madunit nga kapilya, di na kamisahan. Ah, misahan ka basta mo execute lang kag mua or usufruct. Ah, kamo kay private chapel mo, di na mo misahan. Nagyapon mo yung misa. Ana. Ah, ikaw dili ka mananabtan ka nga dili ka diri recognize sa kapit simbahan, di ka pwedeng manabtan og naay patay. Ah, panabtan diha kay total mamatay ra man sa kasunod. Hangtod ka mamatay, panabtan diha. Ah, karon nakighiusa pod nato ang atong LGU dito sa atong minteryo, nagkahiusa ta dito hastang mga vendors atong gihangyo, pero naa gino'y pipilang mga buangon, pero at least nagkahiusa ta. Gilingyan sa imong tupad ing na nagkahiusa mo sa inyong silingan, ing na kano kana maningkamot ta ana maghiusa, dili magkabahin-bahin, dili magkabuwag-buwag. Mao bitan ni kaning atong slat-slat makahiusa gini. Ug ang katapusan kani siya, bulahan kamo kun bugal-bugalan ug daog-daugon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Ug katapusan, bulahan kamo kun patyon. Mauna ni ang gitawag og final requirement. Kana bang hangtod kita mamatay, sunod kita sa Ginoo, anak kita sa Ginoo. Mao na to ingon nakalahutay sa mga paglutos. Mo na kung ato ning sundon, dali ra kay mahalin atong slot. Bitaw. Bulahan kamong mga kabos, nya naa karoy kwarta. Kayay ni daghan-daghan naman ni, basig dili nako kabos, ihurot ko nigpalit og slot. Ah, mulakaw din kas inyo, maglakaw na ka. Ayay, salamat kabos nako. Hurot din atong slot ana. Di ba? Oh, di man mo kuan. Sige. Report ta be, report ta. Atong slot karon, tulo man ni ka slots. Ang grace or God's reward and complete elation. Ang atong halin niabot nag 81,300 ka slots, naapay 618,700 ka slots, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 244 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa atong dinhis parokya nga mga proyekto, niabot na sa 46,931 ang atong halin ka slots, napay 53,069 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge, equivalent sa atong number of years as parish, 16,200 per challenge, 105 na sad ang atong nadawat. Nya ang ato karong natigom na nga kwarta para ato na sa ning ipanghatag sa mga earthquake victims kaning atong DPR. Niabot nag 5,822 ka slots. Nya sige pa tag dawat tag ₱100 per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Nya naa ra hangtod karon naa lang gyapoy mangutana, unsa man ang slot, Father? Ang slot, donation ni. Nya ang usa ka slot, minimum donation. Og daghanon nimog slot, mao na imong donation. Unya ang meaning sa slot kay ang S, sacrifice, ang L, love, ang O, offering, ug ang T, treasure in heaven. Oh, nindot kay na siya. Tanawa lang na ninyong meaning, makapalangit na gyud na daan. Nya di pa gyud mo mopalit na padung gyud mo sa impyerno ana. Unsaon man sad pagpalit? Ah, karon didto ka sementeryo to ay daghang lamisa didto. Atong opisina, pwede ka makapalit og slots or inyong i-deposit sa atong bank accounts. Tanawa lang dinhi sa atong screen, atong bank accounts or sa atong GCash. O karon kay November 1 man, open na sad ang atong mga GCash accounts. So, pwede na mo bisag asa ni padala. Unya labing maayo anha sa kwarta padala kay naa gyud ang resibo, no? Bisag asang kwarta padala niya, gamitan ning mga ngan nga nia dinhi sa atong screen, labi na ang akong pangalan. Mga igsuon, dili sayon ang pagsulod sa langit, pero tungod sa dakong gugma sa Dios nato ug sa iyang grasya, gihimo niyang sayon. Ang ato lang kanunay tingaling isulti og ikondisyon sa atong kinabuhi mao kining tubag nato sa Salmo nga nag-ingon, "Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong." Ug unsaon nato pagpangita ang naong sa Ginoo? Praktisa ang eight beatitudes every day. Kung asa ani ang available, praktisa gyud, makakita gyud kag naong sa Ginoo.